Asa padung ang akong buhis. Kini ang mo sa usa ka tindirang nagbuwad sa init. Sa mga mamumuo nga nabuktot sa overtime o sa pamilyang nagbudget sa pisong nahabilin sa pitaka. Sa matag to sa singot sa yanong lungsuranon na ay katumbas nga sakripisyo. Mga sakripisyo nga daw sayon-sayonon lang sa pagwaldas sa mabulokong pasundayag sa hawanan sa Kongreso. Karon giatubang na usab sa nasod ang impeachment trial. Sa papel, taming kini sa demokrasya batok sa mapahimuslanon aron malimpyuhan ang panggobyerno gikan sa mga kawatan. Kung tinuod pa kini, dili usik ang gasto. Ispoko mo ng binilyon sigon pa ang gasto gamit ang kwarta sa matag Pilipino. Apan ang mapait nga kasaysayan sa politika sa Pilipinas nagpakita dinhi kanato og lahi nga hulagway. Ang impeachment nahimo ng lunsay nga sirkos intablado sa pagbidas kamera. Maglabay pa og mga pasangil nga way unod og diversionary tactic aron tabunan ang bilyon-bilyon nga pondo sa flood control nga nangawa samtang kita nagantos sa baha. Kung ang impeachment usa lang ka script aron ang mga gamhanan magpabilin sa pwesto, nan kini usa ka dako nga krimen. Usik sa kwarta, usik sa panahon, og ang labing pait, usik sa paglaom. Gikapoy na ang ordinaryong Pilipinos pagtanaw sa drama sa telebisyon, samtang ang ilang mga tiyan nagkutoy. Dili drama ang solusyon, kundi trabaho, pagkaon, og dignidad. Dili kini kwarta sa gobyerno, kwarta kini sa mga nag-antos ubos sa kainit sa adlaw. Kon kini nga trial dili makahatag og tinuod nga hustisya, nan mas maayong hunongon kini og punon ang way sud nga kaldero sa matag pamilya. Kini ang firing line sa kahanginan, Arnel Bakalan, ang inyong komentarista on the dot. Docs TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.